Pagkataphaw. Pagkataphaw di ay sa imong mga pulong nga giluwatan. Mga pulong nga ning dughan ako untang gilauman. Ug sa akong gugma kini gipakabalaan, wala ko damha nga imo ra di ay nga tamayon og yamiran. Ikaw ang binuhat nga gimanggad ning kasing-kasing. Gugma og pagmahal sa dughan kanunay nagpabilin. Mga kayugot og kasilag akong gipadaplin tungod kay kini pagmahal ko kanimo way pagkabalhin. Nini ako karon nga pag-inusara. Pangandoy konta nga makita. Nga bisan sa una pa lang natong pagkaila-ila, nabihag mo na ang akong kasing-kasing ug paghigugma. O karon ang dughan ko sa kasubo nagmainantuson tungod sa imo mga pasalig ug bakak nga mga pulong. Kay ang imong gugma dili di ay matinud-anon. Busa kining galamhan kanunay na lang nagmasulubon. Nangandoy unta kining kasing-kasing nga ikaw maangkon nga maako unta ang imong gugmang matinud-anon, apan taphaw lang kaayo ang imong mga pulong ug mga kasakit lang ang akong naangkon. Dawaton ko na lang ang tanan kong kasakitan, kini mga kasakit nga akong nahiaguman, kay bisan magkinaunsa pa kining kalibutan, ikaw pagihapon ang anias sa akong dughan.